The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 1 Corinthians 1:18, For the preaching of the cross is to them that perish foolishness, but unto us which are saved it is the power of God. John 15:5, I am the vine, you are the branches. If you remain in me and I in you, you will bear much fruit. Apart from me, you can do nothing. Isaiah 1:18, Come now and let us reason together, says the Lord. Though your sins are like scarlet, they shall be as white as snow. Though they are red like crimson, they shall be as wool. Colossians 3:4-5. When Christ, who is our life, appears, then you also will appear with him in glory. Therefore put to death your members, which are on the earth, fornication, uncleanness, passion, evil desire, and covetousness, which is idolatry. 2 Timothy 2:21-22. Therefore, if anyone cleanses himself from the latter, he will be a vessel for honor, sanctified and useful for the master, prepared for every good work. Flee also youthful lusts, but pursue righteousness, faith, love, peace with those who call on the Lord out of a pure heart. Titus 2:11-13. For the grace of God that brings salvation has appeared to all men, teaching us that denying ungodliness and worldly lusts, we should live soberly, righteously, and godly in the present age, looking for the blessed hope and glorious appearing of our great God and Savior, Jesus Christ. Before we start our Bible study, nining adlaw atong gamiton dayon ang prinsipyo sa 1 John 1:9, which says in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now, alang kanimo dili magtotoo ako kang sultihan nga ang tao luwas lamang pinagi sa iyang pagtuo lamang kang Kristo lamang. Faith alone in Christ alone, that is the only basis for true salvation. Busa giawhag ka, giagda ka nga imong gamiton ang imong free will aron ikaw makahimos labing menungdanong desisyon, ang desisyon sa pagtuo kang Kristo, ingon nga imong personal nga manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa magampo ta karon sa hilom agig pangandam. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo nining lain na sa mga higayon sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong kamaturan. Salamat ni ining adlaw, imo pa kaming gipabuhi. Salamat sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. Uban ni lamang kami karon sa among pagpadayon sa sibog sa unahan sa among spiritual momentum. Pinagis pagtudlo ka na mos balang Espiritu Santo.
Dili kami makasabot sa imong mga pulong kung wala ang pagtudlo sa balaang Espiritu Santo. Salamat ni among Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, mga igsuon diha ni Kristo. Welcome na usab. Ini nga atong tunanan nga giuluhan the protocol plan of God. Now, padayon ta. Ang divine dynasphere, which is operational alang kanatong mga magtutuo ubos sa katuigan sa simbahan, church age, mao kini ang dapit nga giandam sa Dios alang kanatong pagapuy-an dinhi sa atong panghuna-huna. Kay in the first place, the Christian way of life is a mental attitude life. Besides, it is a supernatural way of life. So mao na nga kay supernatural man kining maong matang sa pagkinabuhi nanginahanglan sa kini og supernatural way sa pagtuman. Ug mao kini atong gitun-an pagsunod sa protocol o ground rules sa Dios alang sa atong pagsunod aron sa ingon niya na maka puyo gayo kita niining maong operational divine dynasphere nga gibilin ni Ginoong Jesucristo nga ni kanato sa pagbuhi gyud niya sa iyang espiritu dito sa cross. Dungan iyang gibilin kining operational divine dynasphere alang kanatong mga magtutuo dining katuigan sa simbahan. Ang iyaha unsang matang ang ang iyang divine dynasphere ni Ginoong Jesucristo samtang dinhi siya sa una niyang paganhi, first advent. Gitawag ang iyahang divine dynasphere nga prototype. Mao na nga samtang siya dinhi sa kalibutan dito siya magapuyo anunay sa iyang prototype divine dynasphere og mao to nga siya nagmadinaugon sa iyang misyon. Nagkakabuot gid siya he was able to attain his objective, his mission to his heavenly Father. Nagmadinaugon siya og buot pud siya nga kitang mga anak sa Dios nga sakop sa harianong panimalay sa Dios, mga anak naman ta sa Dios, then buot niya nga kita usab magmadinaugon sa atong Kristohanong kinabuhi. Now, kung bahin sa kaluwasan, mao man kini nga atong main thrust ng atong ministry. God's word assures our salvation by faith alone in Christ alone. Dili sa pinagis mga binuhatan. Episo 2:8-9. Kay kita god nga mga katawhan, we are totally depraved. Ang buti pasabot, we cannot do anything about our salvation. Wala. Dili kita makaluwas sa atong kaugalingon. Wala gyud. We are totally helpless. Si Ginoong Jesucristo lamang mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Wala ay makaadto sa amahan gawas kung pinaagi kaniya. Ug kitang mga magtutuo gi pahinumduman matag karon ug unya sa paggamit sa pagsangkap sa Dios kanato nga napulo ka mga paagi sa pagsulbad og mga suliran. God's 10 problem-solving devices: rebound, feeling of the Holy Spirit, faith rest drill, grace orientation, doctrinal orientation, personal love for God the Father, impersonal love for all mankind, inner happiness or sharing the happiness of God, personal sense of destiny, and occupation with the person of the Lord Jesus Christ. Mao ni ang napulo ka mga paagis pagsulbad o mga suliran. You see, usa lamang kini sa kasangkapan sa Dios.
divine asset nga gi hatag o gi sangkap kanato aron kita magmadinaogon sa atong kinabuhi nga Kristohanon. Now, agi og hinumdum ni atong pagkamatay ng espirituhano ni Kristo dito sa cross 2,000 years ago na. Ang atong Ginoong Kristo gilansang dito sa cross hugod sa alas 9 buntag, unyas pagka alas 12 udto mityabaw siya sa pag-ingon, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Now, kinsa may nagabukbo o nagahuwad o nagaisip sa tanan itong mga sala nga ito kan Kristo, kinsa man. It was God the Father. So, timanin na. Ang Diyos nga mahan, mao miisip, mibubos tanan itong mga sala nga ito ni Kristo. O ang atong Diyos Espiritu Santo, it was God the Holy Spirit's omnipotence, ang iyang pagkalabawang makagagahom, mo'y sustained. The Holy Spirit was the one who sustained our Lord Jesus Christ to finish His mission. Sa dihang tuwaw siya sa pag-ingog tetelestai, which means tapos na. It's finished. That's why we are studying atong hinumdum ka sa atong great power experiment. Ato na po din gisgutan karon. Pagpahinumdum ka na to, iba siya makalimot na sa ta. 1 Peter 3:18 nagkanayon, for Christ the righteous also suffered for the unrighteous. He was put to death in the flesh, but made alive by the Spirit. Unsa buto sabot sa spiritual death? Nagahulugan kini og hingpit nga pagkahimulag sa tao gikan sa Dios, totally separated from God. So total hingpit nga pagkahimulag sa tao gikan sa Dios. Wala siya connection, wala siya kalabutan, kay naputol. Hingpit yung pagkaputol. Hebrews 12:2, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and has sat down at the right hand of the throne of God. Unsay usas mga gipamulong ni Ginoong Jesucristo samtang gabitay siya dito sa cross? Usas siyang gipamulong magantong pag-ingon niya, giuhaw ako. Now, He bore our sins. Iyang gipasan, hidawat ang tanan na itong mga sala. Samtang gabitay siya dito sa cross. He patiently took all the insults. Ang ilang pagbunal kaniya, pagsukmag kaniya, pagkulata kaniya, iyang pagsagpa kaniya, unsa tanan nga mga pagbugal-bugal. Now, makaduha ra mamatay si Kristo dito sa cross. He died twice, spiritually and physically. Unsa may nakaluwas ka na to, ining duha, physical or spiritual. It was His spiritual death. This has saved us. Mao kini ang nakaluwas kanato. Umikan sa iyang gibuhat nga substitutionary spiritual death. He kanang entered into spiritual death samtang gilansang siya dito sa cross. Ang physical kining gamit ni ang tuyo sa physical death was to be resurrected. So, physical, namatay siya physical, human siya matay spiritual. Ang spiritual death mo may kanang hitabo una pang physical. Musunod man ning physical. Ug ang tuyo lagi mao nga kinibanhawon sa iyang
ingon didto sa cross nga in manus tuas commendo spiritu meum into thy hands I commend my spirit. Mao katong gipamulong ni Ginoong Kristo. Ang iyang substitutionary spiritual death at the cross was the only solution sa atong tinuod nga spiritual death. You see? To be spiritually alive, aron ang tao mabuhi siya spiritual, he has to be born again. Unsa ang process nini? By faith alone in Christ alone. Wa na mausaba. Mao gyud na ang paagi sa kaluwasan. John 3:16, popular nga bersikulo, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life. John 3:36, he who has the Son has life, but he who does not have the Son does not have life, and the wrath of God abideth on him. So Christ died spiritually to bring us to God. Mao to'y tuyo. Aron iya tang dadon ngadto sa atong pagkahibalik kang Ginoo Kristo am ngadto sa Dios nga Amahan. John 14:6, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. Ang cross, where a person is crucified at Bible times, mao kini ang ilang capital punishment. Si Ginoo Kristo namatay didto to bring us to God. Didto sa cross. Inumdumi the righteous, nga si Ginoo Kristo for the unrighteous, kita nga mga katawhan. Sa diha nga kita mutuo kang Kristo nga atong manluluwas, he will bring us to God. Timan ina. And get this, John 14:6, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. Now, why tao nga maluwas pinagi sa pagbautismo kaniya? Pag kanang isas mga kamot, pag kanang luhod gikan sa putahan ngadto sa altar uban pa. No one is saved. No one is saved by being undergoing all of those things nga atong gihisgutan. Only faith in Christ. Faith alone in Christ alone. 1 Peter 3:18, for Christ also suffered. Now, kaning usa kanino, ako ang pong balikon ni. Ako naman ang gihisgutan. Kanang imong pagdapit kang Kristo dihas imong kasing-kasing, dili na kaluwasan. Now, tingali ni uban diha nang musinta, muriak, bahin ini. I know, I am aware of that. Madaghan ang mo kanang react. Why is invite Christ into your heart not salvation? Or it is not the means of salvation? Nga naman. Ibaw ka nga no? Tungod kaya nga itong kasing-kasing deceitful, malinglahon sa Binisaya pa. Malinglahon. Mao na dili na mao'y paagi nga ikaw maluwas. Nga imong dapiton sa Kristo diya sa imong kasing-kasing. Dili. Again, salvation is grace. Ephesians 2:8 and 9. We have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Now, you see, sa diha nga ikaw mutuo kang Kristo ingon nga imong manluluwas, ikaw luwas ka na hangtod. Di man na, hangtod kang tura na ka na. Di na matangtang, di na mausab, di na mabakwi, di na nimo madugangan, kay hingpit na kanagikan ko na sa Dios. Iyag na, hingpit gud ang Dios. Unsay iyang imugna, hingpit o di na mausab, di na mabakwi. That's forever. Sabot? 1 Peter 2:24, who himself bore our sins in his own body on the tree, that we, having died to sins,
etc., etc. Now, pila man kabuo yan tong 10 problem-solving devices, pila man niini were usable nga nagamit ni Ginoong Kristo atol sa hypostatic union. What do you think? We're not. Ang akong pangutana, unsa man niining napulo ka mga paagis pagsulbar og mga sulod nga wa magamit o dili magamit ni Ginoong Kristo atol sa iyang hypostatic union. What do you think? We're not. 8 of the 10 problem-solving devices were usable. Walo lang ang magamit. Okay? Unsa man? Ang una nga dili niya magamit, ang nag-una gyud nga rebound. O man siya magkinahanglag rebound. You see? O ang kaduha, ang occupation with Christ. You see? Kasi siya man mismo si Kristo. So Hebrews 12:2, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. Now, itong karaang pagkigsaan o daang pagkigsaan, Dias Leviticus 1:3, a burnt offering represents propitiation, ang iyang pagpala sa sala. Now, atol niya itong panahon sa mga Hudiyo, a sacrifice who was blemished and unclean was blasphemy. Pagpasipala kanto, kung naay magahalad nga naay hugaw o blemish and unclean. A sacrifice have to be unblemished and clean. Kini ang kaamgid ni Kristo. So, Leviticus 1:3 again, animal offerings, a burnt offering represents propitiation. Sa diha nga si Ginoong Kristo namatay dito sa krus, ang tanan na itong mga sala, past, present, and future sins, gibayran ni Ginoong Kristo in full. Hingpit yun yung pagbayad. Pinagi sa sin offering. So why do some people still do some kind of penance and sacrifices? Nga naman. Ang pagbuhat nila ni usa ka insulto. You see? Wala naman na kinahanglan. Salmo 22:3, you are holy, God the Father. Ang but pasabot nini, you are holy. God has perfect righteousness. So, He had nothing to do with sin. Wag yun siya labot sa sala. God says, I am a perfect God. Hingpit ako nga Diyos. Ang paagi sa Diyos, plano sa Diyos, tuyo sa Diyos, kabubuton sa Diyos are all perfect. Thus, we need to know all this diya sa pulong sa Diyos. Mo kini ang atong tuyo. Masigihan yun na tugtuon, katon, tuo, paggamit sa atong kinabuhi. Kini atong nakatunan. So, balik ta niya itong ipamulong ni Ginoong Kristo dito sa cross. Matthew 27:46, Ilay, Ilay, lama sabaktani. Aramay ka na nga pinulungan. Diyos ko, nga nung gibiyan mo ako. O niya, kinigong gisgutan din yung my God, this talks about God the Father. My God, why hast thou forsaken me? Grigong pulong te imo, hinanti mi igkatilipis. Now, kadtong espirituanong kamatayon nga gisinati ni Ginoong Kristo dito sa cross was a judicial spiritual death. Kadtong pag-isip niya to imputation. Kinigong pulong nga imputation, this is taken from the Latin word imputare. Imputare, Latin kana nga pulong nga nakahulugan to reckon, to charge. Now, there are two categories of imputation. Ang pag-isip.
real o judicial. Ang real, imputation. Okay? Ang judicial, meaning imputed to somebody because it is just. Magkatarungan nun. So, ako ning gihubad kining imputation o pasangil o pag-isip. Kasagaran, mudawat nini pag-isip. Now, what is real imputation? All people are spiritually dead, although physically alive. Okay? Kay mo na siyang formula, Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. Okay? We are spiritually dead. Now, the justice of God imputes under the principle of antecedent. Kining antecedent, gipasangin lang ng daan. Mo na ibot pasabot. Now, in judicial imputation, ang pagka-omnipotente o ang hustisya sa Diyos mo'y nag-isip sa tanan ng mga sala of all people ngadto kang Ginoong Jesucristo. Unsa man ang gi-impute, unsa man ang giisip. Ang atong mga sala didto iisip, gipasangil. I think magamit na po nato ng pulong gipasangil ngadto kang Ginoong Jesucristo. Huwag siya labot sa sala. Apan siya gihimong makasasala. Now, nabito na 2 Corintios 5:21, God the Father made our Lord Jesus Christ, who knew no sin, to be sin on our behalf. You see? Now, Hebrews 4:15, for we do not have a high priest who cannot sympathize with our weaknesses, but was in all points tempted as we are, yet without sin. Wala gyud. Wala gyud nakabuhat og bisag gamay sala sa Ginoong Jesucristo. Og diha sa 1 John 3:5 it says in him there is no sin. So mao kanay usa sa nakapalibikar kaniya nga manluluwas. Our Lord Jesus Christ was qualified to go to the cross because he had no sin. You see? After he got saved, paminaw, human kita maluwas. Ang Diyos mo isip, mo impute sa iyang pagkamatarong nga ni kanato. We receive justification. We become the object of God's personal love. We receive daily sa logistical grace support. Kini kong logistical grace support alang ni sa both believers, both spiritual and revisionistic believers. Okay? So ang justified, you don't have to pay your sin debt. Okay? Kaya na-justified ka na, namatarong ka na. Kung mutanaw ang Diyos kamahan ka, ni mo dili ka na hinukman kundi na matarong na. Kaya gisuluban ka naman sa pagkamatarong sa Diyos. Diyan ka nimo. We become the object of God's personal love. We receive daily sa logistical grace support. Kini alang sa magtutuo nga reversionista o kanang spiritual o carnal. John 1:12, we have the right to become children of God now that we are saved, pinagi sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Samtang si Ginoong Jesucristo dinhi pa ni kalibutan na sa iyang hypostatic union, wa niya gamita ang gahom sa iyang pagka-Diyos. Wala. Only his humanity. Hangtod gyud nga niabot siya dito sa cross. He was victorious over sin and death when he went to the cross. Dito, iyang napusgay, iyang napildi ang sala ug ang kamatayon. 2 Corinthians 5:21, God made our Lord Jesus Christ, who knew no sin, to be sin on our behalf. Now you see, gimakasasala. Gipakamakasasala. Sakto ba ng Visayan?
So ang Dios nga mahan mibubo miisip sa pagkamatarong giisipan ta sa pagkamatarong sa Dios nganhi kanato matag magtutuo nga mituo kang Ginoo Kristo nga ilang manluluwas. God imputed righteousness to every person who had believed in Christ. Hinumdumi ito nga fortiori logic ni Pablo. Hinumdum ka pa ba? Example, if you can run 5 miles, it is easier for you to run 1 mile, right? Muna yano nga ehemplo, may tungod din nga fortiori logic ni Pablo. Di naman, atong condition, kahimtang nato before we were saved, AOS plus O is n equals spiritual death. This is the condition rendered us savable. Sabot? Mao ni nga may puruhan na kitang maluwas. Gumikan nining maong kahimtang. Ang sala nga original ni Adan, dugangan sa atong kinaya magkasasala, ang resulta espirituhanong kamatayon. A person who is depraved, kung nahibaw na kung siya pasabot sa depraved, condemned and judged due to his condition, is now qualified to be saved. So, ang matang tao may puruhan nga mahimong magtotoo. Every person is a potential believer. Depende kini sa desisyon sa iyang kabubuton. Ang Tito 3:5, not by works of righteousness which we have done, but according to His mercy, He saved us through the washing of regeneration and renewing by the Holy Spirit. Ephesians 2:8 and 9, ayaw na ginakalimti. We have been saved by grace through faith. This is not of ourselves, it's the gift of God, not of works, lest anyone should boast or brag. Lucas 2:51-52, ang atong Ginoo Kristo na matuto, tubo siya, nagakaton og pulong sa Dios. Our Lord learned Bible doctrine. He increased in wisdom and stature and in favor with God and men. Dinita mo hunong una karon og ato ipadayon kini ugma sa atong paghisgot ni ining topic, the protocol plan of God. Magampo ta. Malaan na mo nga Dios. Salamat sa imong grasya, sa imong patinaw kanamo sa imong kamaturan ning adlaw. Inaot nga kini mahimong dugang panalangin sa among kinabuhi. Salamat. Niini nga among Bible study pinagi sa YouTube, kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo ang mubugtong manluluwas. Amen.